Hello mga kapatid, mga kaibigan, kumusta and good morning. Atong pag-usapan karon mga kapatid no, kining basahon sa Isaiah 46 verse 4. Tungkol po ito mga kapatid no nga kung giunsa ta pag-atiman sa Dios hangtod sa atong edad, hangtod sa atong kagulangon. Karon nga mga buhi pa ta dinhi sa kalibutan. Ingon siya diri mga kapatid sa Isaiah 46 verse 4. Og bisan hangtod sa kagulangon, ako mao siya. Ug bisan hangtod nga ang buhok ninyo maubanon, ako mosagakay kaninyo. Mao ning saad sa Dios mga kapatid no. Gibuhat ko na ug akong pagasagakayon, ako magadala og magaluwas kaninyo. Mao kini mga kapatid no, ang pulong sa Dios dinhi sa Isaiah 46 verse 4 nga ang gugma sa Dios bisan paman unsay dangatan sa kalibutan magpabilin iyang gugma dinhi kanato. Mao nga ato pong hatagan og kapalit o sukli kung giunsa ta sa Dios pag-atiman pag-amuma hangtod sa atong edad karon mga igsoon.